Niyata sa atbang sa bukid sa Gilutsan sa Agusan River mga lod. Gitanaw na to ang usa ka dakong proyekto sa gobyerno nga gipahigayon karong 2025 tungod kay nagihan gyud ang Mungkayo o tibuok Davao de Oro atong February 2024 o usa ka dakong baha nga gitawag og sirline. So kini atong gitindugan naabot ni dinhi nga piti na gyud untang layo sa tubig nga sukad-sukad wa pa ni maabot sukad dinhi, pero sa katong pag sirline atong 2024 abot kini diri. So ang bukid gipadak-an tapos giriprap ang isig ka kilid, gisugda na, nagsugod na diya sa babaw nga parto. So na gipahakan ang isig ka kilid, tapos dispikas mas dako gyud siguro ning pahakon des kilid kay pikas kilid kayo napaman sila gi kabkab anang kilid anang kawayan. So ang lang mga equipment mao na. So nag-standby kay Domingo ron. So ting simba. So salamat sa Philippine government no sa mga proyekto nga gipahigayon karong 2025 para sa lumulupyo labi na diri sa poblasyon Mungkayo, Davao de Oro.